Juan Kapitulo 13. Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod. Sultihan ko kamo, nga ang usa ka ninyo, magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus, naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya ug miingon. Pangutana si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa, ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus ug nangutana. Kinsa man siya Ginoo? Siya, mao kadtong hatagan ko nining tipik sa pan. Human ko kini ikatuslop. Mitubag si Jesus. Busa mikuha siyag pan ug gituslob niya kini ug gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Niingon kaniya si Jesus. Buhata dayon, ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha maipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya pagula. Gabi kadto. Sa nakalakaw na si Judas, niingon si Jesus. Karon ang anak sa tao, gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan, nga kamo akong mga tinun-an. Si Simon Pedro nangutana kaniya. Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag. Dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan. Apan, makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana. Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag. Andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw. Sa dili pa mo tugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo.